kini atong latest weather update April 28, 2022. Ang low pressure area na atong gi-monitor naa na sa 220 kilometers sa may habagatang kasadpan ng Zamboanga City. So far sa atong latest na analysis, less ang chance kining ma-develop na tropical depression in the next 24 hours. Nakasubay kini sa Intertropical Convergence Zone or ITCZ na nakaapekto sa Palawan, Visayas ug sa lalawigan sa Mindanao. Ang weather condition sa Visayas, Palawan kasamang Kalayaan Islands makasinati na medyo mapanganuron ngadto na sa madag-umon na kalangitan ug naay mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdog og kilat. Samtang ang Occidental Mindoro makasinati na panagsama panganuron ngadto na sa madag-umon na kalangitan ug naay mga patak-patak na mga pag-uwan ug kini mga localized na mga pagpanugdog og kilat. Padayon ta mag-monitor sa ta mag-i-issue ng mga thunderstorm or rainfall advisories kasama na ang heavy rainfall warnings. Para sa ato mga dugang detalye, bisitaha ato mga official social media accounts. Kini si Jomar Eclarino gikan diri sa DOST Pag-asa Mactan. Maayong adlaw ug mag-amping tangtanan.